Pormal nang gitunol sa provincial government sa Davao Oriental ngadto sa mga benepisyaryong mag-uuma gikan sa nagkadaiyang lungsod ang mga farm machinery, farm inputs ug seedlings nga nagkantidad og 17.5 million pesos. Mismong si Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon ang nanguna sa turnover ceremony niadtong Miyerkules. Una nang misaad ang gobernadora nga iyang hatagan og prioridad ang sektor sa agrikultura sa probinsya. Sanglit nagtuo kini nga ang agrikultura ang pinakamaayong bihikulo sa pagpabalik sa kalagsik sa ekonomiya sa probinsya. Makatabang sab kini aron dunay mahatag na pagkaon sa katawhan ug mapalambo ang kahimtang sa kinabuhi sa mga residente pinaagi sa sustainable income. Aron walay mabilin sa paglambo, gihatagan sab ang 11 ka lungsod ug ang mga aktibong asosasyon sa probinsya ug laing interventions sama sa bag sa mais ug vegetable seeds, bag sa assorted nga abono, container molasses, assorted grafted fruit o uban pang klase sa seedling sa kahoy, seedling sa kape, packs sa micronutrient better yield, tools, mga ekipo o uban pa. Ubos sa Rice and Corn Program, nahatagan sab og 3.5 million pesos nga kantidad sa machinery ang probinsya sa 5 ka farmer associations. Nagilangkuban sa Don Mariano Marcos Rice Farmers Association, Upper Bagumbayan Paglaom Irrigators Association, Mahal Sitio Basakan Irrigators Association, Kalapagan Rice Farmers Association ug Kalatagan Small Farmers Association of Kalapagan. Ang gipanghatag nga makinarya gilangkuban sa 3 ka unit sa floating tillers, 2 ka rice threshers ug 1 ka unit sa corn mill. Ang SEDS Agricultural Support Interventions na implementa ubos sa improved pagkain at kita kun impact program nga naninguhang masiguro nga dunay sustainable food production ug usa ka anti-poverty strategy aron makatabang sa income generation alang sa pagpalabo balik sa ekonomiya nga nahagba tungod sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.